Exodo 19. Sa anong adlaw sa ikatulong bulan sukad sa pagbiya sa mga Israelita sa Ehipto, miabot sila sa diserto sa Sinai. Nibiya sila sa Rephidim ug miabot sa diserto sa Sinai ug nagkampo sila atubangan sa bukid. Si Moises mitungas sa bukid aron makikita sa Dios. Gitawag siya sa Ginoo didto sa bukid ug giingnan, "Isulti kini sa mga kaliwat ni Jacob, ang mga Israelita. Nasaksihan ninyo ang gibuhat ko sa mga Ehiptohanon ug kung giunsa ko kamo pagdalanganhi kanako sama sa pagdala sa agila sa iyang piso diha sa iyang mga pako. Kung magmasinugtanon kamo kanako ug magtuman sa akong sugo, mahimo kamo nga pinili kong katawhan. Ako ang tag-iya sa tibuok kalibutan ug kamo ang pinili kong katawhan. Mahimo kamong usa ka nasod nga mag-alagad kanako ingon nga mga pari, usa ka katawhan nga gigahin alang ragayod kanako. Mao kini ang isulti mo sa mga Israelita." Busa, milugsong si Moises o gitigom niya ang mga pangulo o gisuginlan niya sila sa mga gisugo sa Ginoo kaniya. Unya ang katawhan nadungan pagtubag, "Buhato namo ang tanan nga gisugo sa Ginoo." O gisuginlan ni Moises ang Ginoo sa tubag sa mga tawo. Ang Ginoo miingon kang Moises, "Muanha ako kanimo pinaagi sa bagang panganod aron makadungog ang mga tawo kanako nga makigsulti kanimo ug motuo sila kanimo kanunay." O gisuginlan ni Moises ang Ginoo sa tubag sa mga tawo. Ang Ginoo miingon kang Moises, "Adtua ang mga tawo ug ingna sila, nga hinluan nila ang ilang kaugalingon karon ug ugma alang sa pagsimba. Kinahanglan labhan nila ang ilang bisti ug mangandam sila alang sa ikatulong adlaw. Nianang adlaw ako ang Ginoo mukunsad sa bukid sa Sinai aron makita sa tanang mga tawo. Butangig utlanan libot sa bukid ug sultihi ang mga tawo nga dili sila patungason sa bukid o pahikapon sa tiilan niini. Patyon ang muhikap niini. Batuon siya o panaon ug wala gayoy pahikapon kaniya. Tawo man siya o mananap, patyon gayud sila. Inigpatingog sa trumpeta, patungasa sa bukid ang mga tawo. Busa milugsong si Moises sa bukid o gipaandam niya ang mga tawo aron sa pagsimba. Gilabhan nila ang ilang mga bisti. Si Moises mingon kanila, "Pangandam kamo alang sa ikatulong adlaw. Ayaw una kamo pagpakighilawas." Sa pagkabuntag sa ikatulong adlaw, nagdalugdog o nagkilat. May bagang panganod sa bukid ug nadungog ang makusog nga lanog sa trumpeta. Nangurog sa kalisang ang tanang mga tawo didto sa kampo. Gidala ni Moises ang mga tawo gawas sa kampo aron pagsugat sa Dios ug mitindog sila sa tiilan sa bukid. Ang tibuok bukid sa Sinai naputos sa aso kay ang Ginoo mikunsad man ini sa dagway sa kalayo. Misaka ang aso sama sa aso gikan sa usa ka hudno ug naglinog didto sa tibuok bukid. Ug sa nag-anam kakusog ang tingog sa trompeta, misulti si Moises ug gitubag siya sa Dios diha sa dalugdog. Nanaog ang Ginoo didto sa tumoy sa bukid sa Sinai. Gipaadto niya si Moises sa tumoy sa bukid ug mitungas si Moises. Ang Ginoo miingon kang Moises,
lugsong o asidan-i ang mga tao sa dili paglatas sa utlanan aron pagtan-aw kanako kay kun himuon nila kini mga matay ang kadaghanan kanila. Bisan gani ang mga pari nga moduol kanako, kinahanglan maghinlo sa ilang kaugalingon, kay kun dili silutan ko usab sila. Si Moises miingon sa Ginoo, dili mo tungas ang mga tao kay imo man kaming gipasidad-an nga butangag utlanan ang bukid ug isipon kini nga balaan. Miingon kaniya ang Ginoo, lugsong ug patungasa uban kanimo si Aaron. Apan ayaw palab nga ang mga pari ug ang katawhan aron dili ko sila silutan. Busa milugsong si Moises ngadto sa katawhan ug gisultihan niya sila sa giingon sa Ginoo.